lalawigan sa Negros Oriental, nagtinguha karon nga mubukas og kaugalingong molecular laboratory human madawat ang duha ka RT-PCR testing machines ug uban pang mga kahimanan alang sa swab testing. Si Chelo Valiena sa report. Gipirmahan ang Memorandum of Agreement tali sa lalawigan sa Negros Oriental ug usa ka pribadong kompanya. Dungan niini gidonate usab sa private company ang duha ka mga RT-PCR testing machine ug ubang mga kagamitan sa pagpahigayon og swab test nga mobalor og 8.5 million pesos. Gipahibaw ni Governor Roel Digamo nga itugyan ang mga kahimanan sa Negros Oriental Provincial Hospital. Subay usab sa hangyo sa mga mayor sa lalawigan, gusto ang gobernador nga makatukod og kaugalingong molecular laboratory aron mas paspas ang pagpagawa sa resulta sa swab test. Sa pagkakaroon, ipadapa sa Vicente Soto Memorial Medical Center Sub-National Laboratory ang mga swab samples ug mugdagan pa og 7 ka adlaw una pa masayran ang resulta sa swab test. Samtang natapos na ang state-of-the-art nga isolation facility nga gipatukod sa lalawigan gamit ang pondo gikan sa Bayanihan Act 1. Matud sa gobernador nga kun mahitabo mang musaka ang mga kaso sa COVID-19 tungod sa mass testing, aduna nay kabutangan sa mga positibo ug kalikayan ang pagpanakod. It helps the Negros Oriental Province to fight and fight COVID. So as soon as it will be in place already, then we will use this machine as soon as possible. The local chief executive in each municipality because we need counterparty for the reagents. Sa pagkakaroon, adunay 147 kakaso sa COVID-19 ang lalawigan sa Negros Oriental. 21 niini ang nagpabiling active cases. 122 ang nakarecover na, samtang 4 usab ang nakalas. Chelo Valiena, Balitang Bista.